Pipila ka magbanay ang gihiklin sa nagkadayang lugar sa Davao Region gumikan sa baha nga epekto sa trough sa low pressure area. Office of Civil Defense Region 11 gidayeg ang kapaspas sa mga LGU sa riyon sa milabay nga bagyo. Ani ang dugang detalye sa report ni John D. Esteban. Muabot sa kapin sa 60 ka pamilya ang gipahikling tungod sa managlahing pagbaha sa Panabo ug Tagum City, Davao del Norte kagabi. Sa Panabo City, muabot sa 6 ka pamilya kun 20 ka individual gikan sa 4 ka barangay sa syudad ang gipahikling ug gidala sa evacuation center. Lakip sa mga gibaha nga lugar ang barangay New Pandan, Grido, Santo Niño ug San Vicente. Hinuon gitugutan na sab nga makabalik sa tagsa-tagsa ka mga panimalay ang mibakwit dihang mihubas ang tubig baha. Samtang sa Tagum City, gibara-bara ang moabot sa halos 60 ka pamilya gikan sa barangay Magdum ang gipahikling sab tungod sa pagbaha. Sumala pa ni Sheldon Isidro, Operations in Charge sa Tagum City Disaster Risk Reduction and Management Office, nga kusog ang nasinating ulan sa syudad kagabi hinungdan sa pagsaka sa level sa tubig baha. Hinuon alas 6 kaganihang buntag nakauli na sa ilahang mga panimalay ang mga mihikling nga residente. Samtang gibutyag sa Mawab Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa Davao de Oro nga maagian na ang Kilometer 61 Pandapan, Tagum City, Davao del Norte. Human ang nahitabong pagdahili sa yuta kagabi. Base sa impormasyon gikan sa Pag-asa, ang nasinating pag-ulan sa pipila ka bahin sa Davao Region kagabi ang epekto sa trough sa low pressure area nga mao ang kanhi bagyong Kirubin. Gidayeg sa Office of the Civil Defense 11 ang kaandam sa mga LGU sa Davao Region subay sa posibleng epekto unta sa bagyong Kirubin niadtong adlaw nga Miyerkules. Sumala pa ni Ednar Dayanghirang, Regional Director sa OCD-11, nga posibleng nakakaton ang mga Local Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga nahitabong epekto sa sagunsong kalamidad sa ubang bahin sa nasod. Mapasalamaton si Dayanghirang sa nakitang paspas nga lakang nga gibuhat sa LGU. John D. Esteban, 1 Mindanao.